Usa sa mga siloy gikan taon sa kabukiran nahilugsak ni Oh, mga kasiloy, ma na ako mga pilya na ako, mga kasiloy. Ready na ni siya pagpailong loob mga kasiloy na. Oh. Andam na ang mga scaffold, mga kasiloy. Na yung mga simento, mga kasiloy, oh. Naibas. Hollow. Kompleto na, mga kasiloy. Ang kuwang na lang ani kasi, mga kasiloy, muhanyo ko sa tagya. Magkuha og labor, mga kasiloy. Magpail ko og mga kasiloy. Magkuha og labor, di makaya, mga kasiloy. Ug di magkuha og labor, mga kasiloy, oh. Habog na kay ang pailan, mga kasiloy. Ma'am, may adlaw, ma'am. Nahuman na nako ng scaffold, ma'am. Nahuman na nako og scaffold na og pangabilya. Ugma, magpail na lang ko ana sa lubla. Ugma, magpail ko sa lubla kana. Kinahanglan magkuha tag labor, ma'am, kay di na makaya na ako na og pail dinha nga ako ra isa kay habog na kayo. Ano ba sweldo? Ang sweldo sa labor, ma'am, kuha na siya, ma'am. 500 ang adlaw, ma'am. Ang Ah, di ko di ko na pagkulo. Kay imo sa libo, sa libo na akong sweldo. Ikaw man na sa libo, di na lang mo trabaho. Oh, mao ba, ma'am? Ikaw, ma'am. Oh, no! Ikaw, ma'am, mo trabaho di ka ng trabaho og motsatsa.